Ano man din po'y kurinti. Kasaway jenis buhi ko, Jud. Bawo na insan ni. Gari-gari lang ako. Ano? Mani ang kwan ron. Mutry ko, himog Diyos ani. Ang uban kay kwan man, di man niya pilang liso. Agawa, mutry ko hang niya pilang liso, pero hang i-blend. Be? Sa kanin. Unsa na ni luma. Wow. Nabilik tayo? Hangi try ni si Jang hangi. Kuhan hangi i-blend. Huwag yun sa lasa na madagmag ang Jang liso. Gana na ba Jang sabaw na? Juicy. Intog na po ko nila dis gabi ma. Mutra ba? Nagkaman ang tabang kukuan ng batang sukatan. Ako lang buwan. Ay, tabang lang sila. Sabi nga, pagbigas yun. Nabitat na. Ang problema ron, kaya kurente. Ako yung panebe. Basig mo. Kaya, ang lasa, danig, madag mo kagdang liso. Kaya nakakita ko dahil nag-blend, dahil nagimog juice nga ni kay gisa man, manapilag liso. Mahibaw ni ron. Lanay, pagpalabi. Lanay. Bawal na ba ka na, Nay, ha? Ni kung gad ang bising bakaw mama. Hindi, gidugo ka. Ano sa food ma? Check di ba tapos siya nagsisiro. Ay! Napoy kurinti. Napoy Ay! Mama. Saan pag-blend na ito, Dani? Ikaw suga. Kung ganit barit mo. Ang dini... Ay, saan naman taon ni Uy? Sila kipernaut lagi ma. Duga. Hindi na kan. May ay. Sabi ko ba ba? Nabilik sa Ay, yes. saan na ba ning Purin TV? Kapila na magajud ni? Yara ba dyan tag-isa? Ano ba? Ano ko mo ba? Kami sa disa na luto na. Gana. Nega may dia. Pero waktu bigyan pero ba? Ang gamaza. Na para. Hindi ko lang gamay ka aja. Nabilik sa yes. Tamis. Hindi mapil baka kung sadyaw. Lisod maglang step na sadyaw. Nagsila kipernaut lagi ma. Bawa na yun sa ron. Mani kadaghan nyo na. Mag-blend ko. Timing po na kurente. Nawa. Wala hotda. Kay kung na ba ni first try. Kasi naiglami yung gapi nagliso. Maghuwat ko. Bubalik ang kurente. Wala na lagi po yung kurinti ma. Lagi tanan sa liksina na ba? Na. Nagdag sama. Nakatug na lamang ko. Mapay pagbalik sa kurente. Tagtawag ko kurente na
Yung mga bata nagabang diya. Sana ni mo paghimo ma. Tuo lagi. Man sana ni mo paghimo ma. Malapi ma. Ito yung soda ni. Saka lasa dani. Ini sa bagamong kuryente dani. Ha. Panan. Dadagdag din. Ito kay kuhan gani, wait. Ito. Away. Di man ko kabaran mo. Murag puto ay. Yung pudlik siya. Ang sanay natin na ipitik siya. Puto. Murag nung kanang na dago. Na-burnout na pud. Hagang gibuhat guys. Dito sa pwede. Dito sa pwede. Huwag ka nang di siya saon kay na yung mga Saan? next na na yung murag ko kagudud. Bitaw. Karena tuwa ka nangait na usap. Mura man ni siya ka na, mura siya ka pinuhon sa kanang dragon fruit bitaw. Ngana. Nalaman si Janggi. Kuan. Burnout na pud. Nainsan na ba? Sakto radyo ko nakahuman sa hang pag-blend. Na. Mura jud kuan, mura jud dragon fruit na. Mura ha jud lisis dragon fruit. Karon ako nakaibaw. First try big sa unod. Na jud ay pino na apil. Alyan na! Lakaw nga rin, ang sugon. Day! Pasag si Danan, Debe. Dali. Magawas ko na rin ang gihimong juice. Burnout. Kapila na gajadag. Un-an off, jud. Di ka kay... Sobra siguro ka 20. Siga na pod. Siga na ba kuno pod? Dalaghang hinimo nga passion fruit juice. Hinili lagi. Pinahalag ko nga lagi bata kay ning hangad. Ninam ka siwas? Na nagpulo mo murag. Cheers! Bagyong bingka. Tay baso tabi to ah. Ilaw ibo. Tao alyan na. Sige nagbagor ba ka naligo? Karon ko kasuway nga ni. Ano ba? Passion nga ko. Maajo pod. Hangad si Precious na ganina. Cucumber lemon. Kuhay mo baso ka. Kuan magali ati Marilu nga nag-juice si Jag sabaw sa kamuti. Bitok na ubay naligo mo ka. Lami mo day. Ha? Mama ali. Wa gilagara ag. Ano rin sa rin? Gilagara.
Sabi sa amin, Ilaga ang kamuti, dahon. Ako siya ka. murang nila Di ka delikado na rita na. ilaga dyan butang nga guys, sa duman, butang sugar. Ta. Di ka delikado na na. Alipaw. Gamay. Gamay sanay. Pipan. Oh, Alexia. Nasno. Aliana. Ibutang sa dito sa ko. Ibutang sa Alinay. dito. Alian! Makarin man, sawo naman mo. Latag na nanay bito. Ako magbaso niyo ko. Saurat ah. Mati ko mo Di, ini. sana kartura. Amarain mo na kadok. Si tatay itong pa sa'yo. Kadimdi ba sa tay? Hindi mo ikaw mo tayo pagkilawat ang Aliana. Hindi. Kadimdi mo ba? Imurang isos di na ni mo bindiro. Bitaw. Nay napay so dia Ang ngay. color. Di pa, Nay, Piol. nga do ko dia Tawag nay. bata. Ah, lapil ka. Yes, Ay, sweet ka. Yes. Di pa, Bilo. Nga si Zah. Ito ka ilog-ilog ko ni Misko David. Ang ilok ng biskuit. Tapos magpagyo. Tama na magduhan. Oh, magduhan. Kapi yung ni kaya na mas bingka. Buhaguros na to. Ayan na. Look, pero dito Alin pa siya. Suway. Mati ko ma. Dila Tumay na lagi. pa dila ate. Giunos na gapon ra. Nga nilagi kulon dyan. Butang mag-sugar pa. Ingan naman jud kay kuan man na color man na ni ja. Man sa ba yelo. Panda. Mao dahil sikretong tataw. Nanambot ni mga iro. Ay, gahin natin tataypan. Ayun na kabay. Malapi ma. Nga, tupo sa na. Ito ninigatas. Mo mangidagham. Panda, nakabangga po. Ang presyo gilog-ilog Ha? sa Oh, diyan na. malaluoy ni Likag. Sikat-sikat na po. Dapat tao po siya. Nangayabas pa. Kuya do tay sa. Alis nila. Ay, Sitag, I love you. Mamoy na po dira ma. Ah, ko. Gatay. Nami ugod. May tabok ubo. Mananay kurinte ma. Napakita dali. Sounds like aha. Peace out. Alam ka, may siya tanaw man. Sama. Guys. Doon kita title. Tambis na ma. Wala gis pa rin Jun. Yaman to ganda. Si Amlis pa rin Jun na. Punta po na. Nadabo na. Ano na daw ito sila. Naikag ka dalit yat. Kani dyan kay kagan man niya. Yat. Motor. Di pa makapwede yat. Ano to, biscuit mo ka? Ano mo sarap dito kasabot na. Kamay na mainam. Magako magpaim na. Di ba ka mo ino. Kay asam-asam. Tagaan sa maslam pa. Abos na inak. Open. Close open. Dali ba? Katugon mo na niya Close naman katawa. open. Close open. Close open. Close open. Precious, mahiwagang salamin, kailan ba niya aamin? Kanyang tunay na pati. Isnabira. Ngano ka na si Zah? Tutugo ni. Tug sa baan man Basta kay sila. Damas Aliana dari. Galing ko. Awag na. Puro magka-istorya hul. Ito man. Nado ka? Tawag ka. Yung hangad ko si Zah ganina. Are you going to the church, mother? Ano sabi ni matug og nay mag-uisuras gawas na di. Kay mami na po Simba ka siya. na Alanaas na nay. Hilin. Jot. Saan ka? Pwede. Nanay kagtanggal. Nanay kagkadani Jot. Kane. Ilo ka sa. Awa tanaw pa. Tanaw. Ay. Dawat ka? Udawat. Ay. No. Ay. Ayaw. Alaluoy. Ayaw Jot. Precious. Precious ka na pa. Pila pa naman ba? Magtilpod pa sila pa sa gamot dito. Pwede ba ka po? Kuha na. Kuha na itong lubi na po. Adjust Okay, biskuit. Ay, try mo ay. Bugnaw. Ano ang nagtiyam-tiyam. Nakasabot na si Zag pagkaon. Ikagun na ni. Ikagun. Ikag-ikagun ka.
Nakatanaw ng tiyam-tiyam. Ayan na, tiyat. Ay, batasan na yung lulo. Yabot na. Gisang, oy, lingon lang. Tawa. Nakasabot yun ng butan ka, Jo. Lalo na. Iwas ka na, makatog. Hala, nakasabot yung liligod. Yun, yung butan ng butan. Ano na matawa? Bakit yun? Tulbaan man. Wala ko yung uri. Bakit yun? Sabi na lang. Na-orange na. Pas-pas ang mag-heartbeat. Iabot ka na lula. Hala, kasabot lagi sis Jo. Parang snack. Wala, tanawag ka mo. Puto-luto mo na kayo na rin. Pasyon. Passion fruit. Katabi. Bye. Isik na. Wato si Danan otro bikaw. Danan na nahilin na kam. Ano guys? Pinapakutics pa. Mao di ay nang hibawaan pa maghibaw eh. Hala ba sa white chat? Buang ang ko pa sa isa. Kaon pa mago kinabuang magbuang maguprinti. Di arba pinaguwat na kay magpalibre ta kuno nimo na. May nga bare, dai pantay. Amiyawin. Patay. Hmm. May sa alas 2 mo kali.